Padayon karon nga ginapalambo sa City Agriculturist Office kon Cagro ang urban gardening pinaagi sa mga aktibidad alang sa kabataan ug komunidad. Gipahigayon sa Cagro ang urban gardening for kids sa Gaisano Motoril isip kabahin sa Kids Play Camp program. Gipangunahan kini sa mga empleyado sa Cagro din gitudloan ang mga bata sa mga pamaagi sa pagpananom sama sa hustong pagtanom sa liso, pagbisbis ni ini ug pag-atiman sa ilang mga tanom. Aduna usab hands-on demonstration aron mas masabtan sa mga bata ang proseso sa pagpananom aron mapalig-on ang ilang nahibaw-an. Gihatagan sabang mga bata og nagkalain-laing vegetable seeds aron makasugod sila sa ilang kaugalingong mini garden sa ilang panimalay. Samtang sa Pikes Bahin, gipahigayon usab sa Cagro ang gulayan sa barangay orientation and training on containerized gardening sa barangay komunal. Gitambungan kini sa mga miyembro sa Urban Gardeners ug Rural Improvement Club. Din gihatagan sila og kahibalo sa containerized gardening, usa ka pamaagi sa pagpananom nga angay bisan sa gagmay nga luna. Gipasiugda ang maong aktibidad, ang kamahinungdanon sa food security, environmental awareness ug pagpalambo sa lokal nga produksyon sa pagkaon. Pinaagi sa praktikal nga pagbansay ug partisipasyon sa komunidad. Padayon nga ginapaligon sa Cagro ang kahibalo sa agrikultura ug ang responsableng pagdumala sa kinaiyahan sa dakbayan sa Davao. Potpot Maranyon, Madayaw, Davao.